Hello pa! Happy birthday Papa Usyong! 87 birthday. Salamat Lord kay itagaan pa nimo og another nga year ang among amahan nga si Papa Usyong. Pa, layo man ko kaayo, maong ako na lang gihimo ni nga mo great nimo diri sa layo. Kantahan ti ka pero unya na tong kanta ako sa kang istoryahon kadiyot. Akong pahimoslan kining higayuna tungod kay minsan lang, talagsar ako ka istorya nimo ani nga mga pulong. O tungod kay birthday nimo karon na lang nako ipahungaw. Pa, abi nimo pa isip usa sa imuhang daughter-in-law, isip usa sa imong binalaye. Gusto kong magpasalamat nimo. Salamat pa kay bisan pa man sa akong kalayon, wala ako nimo pasagdi. Kabalo ko nga imo kong giampo ug nasayod po ko nga imong giatiman si Miko, imong gimahal si Miko. Daghan kay salamat pa. Ug gibantayan gihapon nimo, gistoryahan gihapon nimo ang imuhang banggiitang mangiinom nga anak. Nga walang iba kundi si Marcos, ang among minahal. Padagang kayong salamat kay wala ako malimot sa imuhang mga gihimo para maligon ang akong kaugalingon. Salamat pa kay naa ka nga nagpakamahan ako. Bisan pa man og dili ko nimo tinuod nga anak, pero nakita nako nga wala kay gipili namong tanan. Kaming tanan imuhang gimahal. Sa imong mga bilas, sa imong mga binalay tanan, sa imong labi na gid sa imong mga anak. Nasayod ko nga mahal nimo ang tanan. Mao pa nga daghan kayong salamat og panang hinaot ko, nagampo ko nga unta daghan pa ang kinabuhi nga ihatag sa Ginoo nimo. Kay nindot kong naka kay kaming tanan makumplito ang among pagkausa. So manghinaot ko pa nga kanang sa gihapon maningkamot ka nga baskog ka. Dako ay kong pasalamat kay bisan pa man ngay nana na imong edad, wala mi nimo, bisan kami nga nasa duol nimo, wala mi nagka problema nimo. Kay ligon kang nipakita namo nga kaya nimo, imong gipakita namo nga himsog ka maskin pa man nga sakit na ang imong tuhod. Salamat kayo pa ug ayaw ka balaka kay kami nga imuhang mga anak, wala binagid kaming makoy nga naduol nimo, dili ka namo pasagdan. Ug hopefully makauli nako og makatabang nako og atiman nimo, makatabang nako og tan-aw nimo. Karon nga idalan na ka, tigulang na ka, di naman dyan na siya malimod. Ayaw ka balaka pa kay naami, kami na po'y mo agak nimo. Og isip usa na mo kamahan, gumikan kay gipangga minimo, amo pong suklian ang imong pagpangga sa amo. Panggaon ka namo at timanon ka namo. Daghan kayong salamat pa ug manghinaot ko karong adlaw nimong natawhan, malipayon ka uban sa imong mga anak ug sa imong mga apo. Ayan. Always remember pa nga mahal kay kanamo. Mao na itiman eh. So mao ra to, ako nang sugdan akong kanta, manghinaot ko nga magustuhan nimo. Oh. Kining kantahan akong kantahon karon, usa ni sa paborito ni Papa Usyong niya. Tungod kay birthday niya karon, akong kantahon para niya. Supposed to be palagi ming magjuwit ani pag na ako sa Pinas, pero kay wala man ko dito. So akong kantahon pa, ako lang sa absence ka. Sa sunod pag uli na ako, magjuwit na tang duha, okay? Happy birthday pa. Panggaan, lipayan, sa ari ako, unungan mo, tuhuin
kanusa matapos ang gugma sa dugan mo, pinangga way pagbukas, samtang ako may kinabuhi pa. Tumanunta gayon ang atong mga saan, kasakit ug kalipay yayong antang duha. Tumanunta gayon ang atong mga saan, kasakit ug kalipay yayong antang duha. Kanusa matapos ang gugma sa dugan mo, pinangga way paghupas, samtang ako may kinabuhi pa. Tumanunta gayon ang atong mga saan, kasakit ug kalipay yayong antang duha. Tumanunta gayon ang atong mga saan, kasakit ug kalipay yayong antang duha. Yon. So, napaisa pa. Napaisang paborito nimo. Okay ni. Akong ipahinumog yapon.